Okay. Kani sa Ramil Madriaga, mga sugidig paminaw, adto na nigi panumpaan nga statement. Nga nag-ingon dito, kani si ato before pa kuno sa election sa 2022, nagkasabot ko nagtagbo si former President Rodrigo Duterte, si President Bongbong Marcos Jr., diin siya, diin ingon nga adunay term sharing nga pagka 2025 mo kanaog ni sa posisyon. Kato iyang giingon nga kini kuno katong aligasyon nga naa kuno giplanuhan ni si BBM nga pagkanaugon sa iyang pwesto para ang mamahimong makalingkod si Vice President Inday Sara Duterte. Mao di ang katong giingon nga aligasyon. So karon niingon si Kuan PCO, Presidential Communication Officer, Attorney Claire Castro, sa ngayon po ay alamin natin ang buong katotohanan dito. Pero ang pinag-usapan ni Mr. Ramil Madriaga at ang dating Pangulong Duterte ay wala po tayong personal na kaalaman. Kahit ang Pangulo ay walang personal na kaalaman. So wala knowledge, know-how ang presidente ane. Pero nag-istorya gidi ay sila. Wala ko no sila nasayo lagi ko na ato. Lagi nakalimot ba ni si PBBM. Lagi kay na naman si PCO nga ang pag-uusap nila unsay kay nga Kato basta ngayon po alamin natin ang buong katotohanan dito. Pero ang pinag-usapan ni Mr. Pinag-usapan. So sa to pa, nagka-istoryahanay ni sila. Kaya kini si Madriaga, di ba iya man po ning giangkon nga kuan siya, kining security aid siya ni Vice Presidente. Doon ako nagingon ka tandem ka to kung ipagawas nga happy birthday sa Ram Madriaga, edited ko no to. Karon ba di na gid nato di na gid nato magawas og mga eksperto gid siguro no. Kay karon manggod mahimo manggod sa AI. Magawas uban ka tandem. Lahi matog tingog. Katong uban pag edited ba lahi mag something wrong man sa pronunciation. Di, lagi kay naamagoy AI nga di kahibaw mo Bisaya. Naama po AI nga master pong mo Bisaya. Yung saan mo na ito magpili nga saktong AI? AI ang ilang nagamit sa uban. Basig mga kuanto, mga foreigner to. Bisaya kuan? Di, basig Bisayang hilaw. Basig mga foreigner to ba ang ilang kuan uban mo to di ka litok og Bisaya. So, kung tanim ang gali, no? Kung yun na ito way knowledge ang presidente ane, wala yung hibalo sa statement ane ni Ramil Madriaga. So, usa may yun ko ane. Usa may kinang tinuod yun ane. Ngayon atong time lagi. Makalibog masagod ning iyahang giingon diri ni kuan nga ang pag-uusap nila. Kani mao man kani. Mao ni. Makalibog manggod. Sa to pa nag-istorya gid ay ni sila. Si Madriaga og ang presidente. May iyang giingon rin nga kahit na ang Pangulo ay walang personal nga nakaalaman. Unsa man ni? Ba ni? Ang katotohanan pero ang pinag-usap gimension din ni Mr. Ramil Madriaga at ang dating Pangulo Duterte ay wala po tayong personal na kaalaman. So ay nag-istoryaan ni di ay si Ramil Madriaga og ang dating Pangulo si Duterte. Ano yang giingon nga wa sila kahibaw. Tigin mo kahibaw kay sila raman to nag-istorya. Ay bugayog makahibaw kaya sila ra istorya. Katsismosa na po. Ngayon na to nga adunay arrangement, adunay term sharing. Posible nga gi-inform daan presidente to karon. Posible. Kung nakaibaw ni siya, way siguro mausad ni iyang pamaagi para makuan niya, ma-counter niya ang plano. Yung sabi yun posible may political ga istorya ni siya or kani si Madriaga nagsulti sa tinuod. O sa pang possibility pagagpas mo ni katandem. Ako pagagpas napagita sa ako, puro lang kita pagagpas nga. Murag naagi ni nagtuyok sa political. Ganting kani si Ramil Madriaga nagsulti sa tinuod. O sa may mga benepisyo, o sa may makuha niya nga
Favorable. Di ba kini Ah. si Kuan, di ba kini si Ramil Ah. Madriaga giingon nga kuno kini siya kidnapping kuan mo ni. Nalambigit. Nalambigit mo kuno sa kidnapping. Unsa man kana iyang pagka di ba na priso naman Na priso. Kana iya pagka priso mao ba na nga kasuha? Mo na. Nalambigit sa mga illegal activities. Illegal activities. So, ang pangutanas katawhan ba, katuhuan ba ning tawhanan nga nalambigit man ni anang kuana? nalambigit sa Nalambigit mga illegal nga binuhatan. Illegal nga binuhatan. Mao na ipangutana nga makatuhuan ba? Posible pod katandem nga kani siya no gigamit sa kasamtang administrasyon kaniya mga pangagpas sa toha para mas mubugat pa ang pasangil batok sa Vice Presidente. Mao gani. So pasabot dunay kung mao manggali dunay mga political motive gini sila. Kay kani makakuan siya palitan mulusot or barutlan sa unsa may statement unsa may kuan ani, unsa may arrangement ani. Arrangement. Sige ato ni iduot og maayo si Vice Presidente palawagi ko niyo. Ma-impeach ni, mapapahawa ni. Unya, unsa may arrangement ani. Palawagi ko. Mawagtang ba ning akong kaso, makagawas ba ko dinhi sa kuan akong nahimutangan. Moingon po siguro sige kana mo kuan mo na ibugi kuan nga sige, baylo sa pagduot. Sige, pagauson ka na mo, palargahon ka na mo dito sa gawas. Wa ay makahibaw asa ka. But dirita ka tandem, atong tuka ni. Dako Ayaw pag pod, ikaw ba? Dako pag kanibang statement niya nga term sharing. Dako pag posibilidad nga tinuod yun ning adto ni term sharing. Ato balik-balik ka ato back before sa 2022 presidential election. Tanawa ha kung term sharing mo iya giingon nga katong pungpa unsa to katong lagi kini si Bongbong Marcos ilang pakadaogon pagka presidente para sa Inday Sara maoy ma-presidente murag lisod pa kay katuhuan lagi nganong himuon sa kanhi presidente nga siya man gani mismo nagpalubong gyud atong amahan ni Bongbong. Onya nganong si Sara ga ilang hugon-hugon sa una nga mao mudagas pagka presidente nganong wa man nila padagana nganong si Bongbong man nganong gihimo man nilang unity team nga kaybaw sila nga si Bongbong dunay mga supporters sa South si dire sa Ilocos onya si Sara dunay mga sakopod sa dire sa Mindanao lakip na ang Central Visayas so mao nang nahimo nila ang unity team. So nganong naamay giingon nga ilang papahawaon nga nakatabang magani si kuan kanhi presidente gani nga pagpalubong atong ilang amahan aning presidente. So sa ako pag-analisar ka tandem no posible nga ang arrangement ani nga tinuod magalito ang pamahayag na adult term sharing para mas mutaas pa ang termino kay kung mo nakanaog si President PBBM sa 2025 makasod ang Vice Presidente, di makadagan pa. So, pasabot nimo nga kung mahitabo kung tinuod man gani nga naingon ana, so sa 2025 ilang papahawaon pagkanaogon nila sa BBM para si Vice President Sara maoy mapuli. So sa to pa siya maay motiwas sa tulo ka tuig nga termino ni BBM. Pagkahuman sa tulo ka tuig 2028 mudagan pagbalik pagka presidente mahimo nang siyam ka tuig ang iyang pagserbisyo. Usa na sa gipirmahan nga pamahayag ni Ramil Madriaga. Mo na kada katali. Usapod, murag na ay kuan, murag ingnon ta nga duol pod sa tinuod. Para dili pa mabugto ba, di ba? Ngayon sila karon aga pagdumala sa mga Duterte maabot pa sa 2040 kay napakuno si Polo, Basti, si Kitty, kay mo lagi nang uban, sa mga ubang mga supporters, labi na sa mga DDI supporter. Mo na ilang mga palantaw. Mo nang itabo kay katopod pamati nako murag if ever pang tinuod to posible pod nga kung adunay term sharing adunay condition posible pod nga ni grab si Presidente Bongbong Marcos Jr. kay nasayod bisida buot pasabot kung tinuod man gani mo na ni gibuhat ron ni giunhan ni Bongbong. Giunhan niya. Giunhan ni Bongbong ang plano. Okay.
Maramag masabot na to. So, Oh. may posibilidad nga kinis Bongbong kahibaw gid daan unsay plano sa mga Duterte. Oh. Kay Pero hinumdum kapag kuan di niya. masad siya gustong munaog Oh. karon sa iyang nahimutangan. Oh. So ang iyang gibuhat giunhan niya iyang Oh. ipa-impeach si Sara. Oh, opo, una na. Para di gid Oh. kuan di gid siya mapakanaog sa iyang pwesto, di ba? Oh. Kung naa man gani Oh. kanang nga aligasyon. Aligasyon, oh. Yung minumdum na to, brag something bitaw dool sa tinuod, kay pag Ah. una pa lang paglingkod ka tandem, pag secretary sa Department of Education, murag, wa mo to naglinugay. Wa mo to, gilisan. Gipangayo niya nga secretary sa National Defense, wala po gi-grant. Wag ginana pa. Kuhaan gid niya og kusog daan kusog ang kuan vice presidente. Ni katong mga ubang mga tao pang revamp or katong uban nag-ilis og mga cabinet members. Gipangilisan kay marag hinahinayan ba? Plaster to na. Di posibilidad po nga if ever gali kung maigo ta sa 2025 gali madayon ning kuana, lutlan tani. Kaya do na mo tay mga kato basis pang pamahayag gipirmahan ni Ramil Madriaga ado na ko mga people power, mga revolution panghimuon. Mo to tingali basin tingali nga una-una taghipos danog kuana ni mamundo tadaan. Kato nagpabili pa bito ko sinabli itong kuan katandem kato flood control issue nga kato mga minalita nila tinuod magalito pato na kato ba Ang minalita ba kumusta man dai ron daghan naman sa kayong mga kuan daghan naman sa kaing nanggawas nga mga video nga naa akong helicopter. Pagpagawas to si kuan ko Libiste? Libiste ba to? Libiste. Marag wako na si Pet. Representative Libiste. Anya pagawas to kadto na tay video nga oy kanang kuan ba kanang actual nga video ba nga pag-transport sa mga minalita. Tawag lang basura. Mantag atong mga Pero basura. porte man pagkamugbuo pod mga video ato. Maubo lagi kayo. Ko anta murag tag 5 seconds ingon ana ba. Mo lagi kinato lagi po Di ginato maklaro bitaw kung unsa gi kanang tinuod kay igo ra ang pattern diha ra nga pattern ato makit-an. So wala na. Human malita gi murag kanang alsa ibalik speaker wala na way klarong detalye ba ang kaning vision katandem di pagawas man to sila mo na maglibog bitaw ta karon og isa may nagsultis tinunan nga kani mga gipagawas nga mga ebidensya karon reliable bigyud kay dito matod pa sa vision nga walay nalag nga adunay pag-travel anang time mo ning makaduda bitaw pod mo agig aviation na ang travel na helicopter may gisakyan basig dito ra na mga balay nila naman ay mga helipad unsa na pangana kaya tugbahanas ilang mga aeroplano tilipad o katong tilipad avion tilipad sa tilipad lahi man po ng tilipad unsa na pangay helipad basig wa po mo agi aviation mao nang wa ma-record kuha man na helicopter man nagigamit lagi mo na yung sa mo kuhaan diha nagka-aligre ining kilakihan nga wala nagkatukma ba ano na po ito yung mga statement kay gipambuhian si Ramil Madriaga like atong pag-deliver po kunod to sa usas mga kuhaan sa grahian nga kuno kay ang babae gideliveran ni ato kuno di makuno kabulo mo drive nya katusang pinting nang gawas pinting pod ang nga pinting ni claim ni claim ato usa pod sa giingon nga membro sa usa sa tag-iyang mga dagkong mall pod mao lagi ba oy nagpamahayag karon nya ang kuan ato matud pa ni Madriaga nga iya kuno tong scholar pina-eskwela kuno to niya. So mo to gikuan nga nganong makaingon kang gipa-eskwela nga kanang bayhan nang nagpinting anang naong ni kanang Sara. Membro man na sa usa sa pinakadato nga clan. Mao lagi ba? Murag makaingon ta katandem katong pamahayag sa usa sa legal counsel ni sa mga Duterte nga kaning mga pamahayag ni Ramil Madriaga karon nga murag fiction. Di mga makaingon ba questionable pa kayo mga fiction pa gyud makaingon ta. Fiction pag ining mga kuan na kay wa may klaro murag mugna lamang sa mga imahinasyon.